Makiat ni ko makiat. Dance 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 dance. Wala ni ko laban ni padong danom ni ko. Patay na buak na ron ni kasi. Mo na magkapa 1 million views be kana sayaw ah. Kana sayaw kana. Oh, mo na magkapa 1 million views. Oh. Ala. Sayaw Nika, sayaw Niko, sayaw Nika, sayaw Niko. Ala. Madagang pag ito. Hello mga gikan nami uli kay banalan suwa sa mga exam. Mana magsuwat ng exam? Oh, Mana ka nagsuwat ng exam kaya. Nag-exam di mo? oh. Unsa man yung exam dito? Lako na. Okay ba kasi yung exam? Plus minus. Plus ug minus? Oh, yeah. Plus kunog minus mga kaya ilang exam. Oh. Mao naman ito among suwat. Maura. Mora to yung gisuwat? Oh, karon kasunod sa exam na mo wala may klase. Wala na may klase. Oh, Ugma mo may klase ugma. wala sa. Was na klase ugma mga kaya. Nga nang may klase ugma. Kalones ng klase. Kay Exam. di Kalones? Yeah. O may klase ni Kalones? Naa. Aw naa. Mag-exam na sad no? Mag-exam na sad kurus lang mga kaya. Sige lang lag. Vlog na sa taka. Kanguli na sad. Ha? Vlog na punta sa Mag-vlog na sad. oh, mag-vlog ka ng saking motor. Pasalamat ang atong mga viewers ug ang atong mga subscribers. Subscribe ang mga video mga video para namin subscribe na 1,000 na ang subscriber. Para makaabot Follow og para sa- makaabot og 1,000 na mga subscriber. Paabot sa 1,000 ng mga subscriber. Kaya maabutan ni 1,000 yun. Na yun. Ma-follow mo o mag-share, subscribe at follow, share mga kikiat. God bless. Thank you. Tumutulong subscriber na maabot ng 1,000. Yeah. 100,000 million. Sure do. Million. Million views? Yeah. Gusto niya mga kiat nga mahimo ko ng million views ang among mga video. Million views be? Views. Maabot na to million views. Ano man? Kay ganahan ko dako kay kwarta. Million. Million views kuno mga kiat. Layo para ba kay tinood? Infinity views. Ha? Sa infinity views. Kwarta na dako kay sa tanan. Mahal kayo na kwarta. Bahal ko. Cute. Infinity views. Infinity views. Atong target makaabot og 1 million views ang atong mga video. Yeah. Kwarta. Porta. Sure. Paabtang 1 million views ang subscriber mga kikit. Para may kwarta. Kaya mahal kayo na kwarta. Dagan doon. Kapalit na mig. Ato ka. Duaan ra day. Duaan ra day imong kwan. Dua ka na. Atong unon. Ang saon na ni pagkaon na to. Dua na to. So, kan ang kanon ni Kajin duaan lang. Inusan na to. Duaan. Duaan. Dayon. Kahuman. Unsa may imong buhaton para makaabot og 1 million views ang atong mga video? Unsay buhaton nimo? Magsiging vlog. Ha? Siging vlog. Sige vlog. Yaya. Dayon.
Dahil vlog sana sa gabi eh. Sige, vlog hantod be. Yan. Ya di naman makita ang atong video gabi kay ngiog man. Oh, kauman. Ka. Tung na to, ma-vlog yapon. Di ka to mag-vlog. Videohan gyapon bisag. Kailangan na mo, ma-vlog yapon. Kuwan sad. Kasunod, eskwela ng vlog yapon. Puro vlog. Magbuhat og daghang video. Yeah! Oh, yeah. Para May kwarta na, dagan kayo, 100,000 million. Dayon. Dayon. Taka lang ang tabi, be. Di ka daw. Di ka kadawog sa imong kwarta. In your dreams. Napisat ang Pag tao. damgora dito. Damgo gidamgos di kadje no kaya. Gidaman gabi. Bongaran na sa kanbe. Imong kaduka. Hindi tinuod. Ha? Di tinood be. Yeah. Hindi tinuod ng magkakit. Mauman to. Tidang gurang. Damgora de. Dayon. Pag mata nimo damgora de tanan. Danggo na kwarta dagan kay sa tanan. Gidamgora de ka. Ana la. May dagan kay kwarta. Nanay, pisura. Tignan niya po ay di mangkit. Batiking now. Choy. Di ba to? Di yung kumit apple na. Ah? Sudah. Mao. Kay Mangkuda ko na. 1 million views. Yeah. Ganahin ko na. 1 million views naman ang mga subscriber. 1 million views mo subscribe. Ha? Ganahan mo? Ha? Ganahan ka? Ganahan. O ganahan sila. Mo-subscribe sila na to. Oh, Thank you sa mga subscriber na mo. thank you. Thank you so many things. Thank you. God bless. Bye-bye.